Capital. Report. Ngayon ko na magkayusa, no? Kay, kung na to, actually, the governor is the one who manages the province, no? Dahil ang kung na to, ang trabaho sa legislative, pag-approve sa iyang mga recommendation. Pero dili magkasinabot, kung saan man pag-move sa governor o i-disapprove ang iyang gusto sa mga board members. Mana akong iyang nyo na mag-usal ko tantanan. Kay nga to, atong purpose is to serve man sa people of the Negros Oriental. Mga itong purpose na mag-away-away taon sa mayan, mahitabo. Wala. Yan. Ang mga tao, wala sila makuha na serbisyong madawat na maayo. Aksyon! Balita!